You're listening to Dili Advice, a Bisaya podcast about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen to two millennials rant and dish out unsolicited advice like it's our full-time job. Hello, hello, hello! Hi everybody! Welcome to another episode of Dili Advice. Unsa ang episode ron? 103. Wow, 103. Hello everybody! Kumusta naman ang tanan? Bago ba naglinog? Right. Apil na sa mong uluhan. We will talk about that. But first, we would like to thank our donors. Si Tiil, si Yayu, si Carmen, si Steven, si Sonia, and Davao Condo for Rent by KC. Oh! Marot po ito. Gamit niya yung business account. Salamat kayo sa inyong support. We love it. Consider supporting us by donating or buying some of our merch. Go to delete-niadvice.com. On the homepage, you'll see our QR codes, and on the tabs up top, na dito ang store tab. Oh, Right. Right. O nya, salamat po sa ato mga listeners sa Sigig Paminaw. Pag sige lang gud mo paminaw, gyud kay sige ra pud mig record. No? Right. Kung walay maminaw din, ami mag-record. Mo gani kung makakita gani mi nga 0 listeners or 0 downloads or 0 plays or 0 views, dili na jud mi mag-record forever. Oh, okay. Una sa tanan, mahilak sa Mao ba? mahilak sa Mao ya ba? pagkahuman dili na mag-record kung wala na maminaw. Mao Pero ba? naaman gyapoy nagapaminaw. Naaman. Naoy. Naaman. So salamat kaayo sa ato mga listener. Pag-follow lang mo sa Spotify, pag-subscribe mo sa YouTube, o niya i-share ni nga episode. Kung Thank ganahan. you. Salamat. Oh. Mag-uluhan ako, please. Mm. Sa uluhan sa mga nagdilaab nga mga balita. Kris Jenner nagpa-facelift. Mura si Kim Kardashian. Anak ni Kryz Uy og Slater Young. Nakapatong ang tiil sa strangers dito sa airplane. Magnitude 7.6 na linog sa Davao Oriental. Nahitabo karon lang. Karon lamang. Karon Kana, lamang. Og uban pa sa Dili ni Advice. Siyempre, unahon na tong storya ang linog. Kay karon lang man siya nahitabo. Gani no. Fresh news. Fresh news. Karon lang gyud siya nahitabo, and we're recording right now October 10, Friday, 11:54 a.m. right now, but it happened like around 30 minutes ago, 20 minutes ago, roughly. Ay, nawala na ka sa oras kay murag 9:45 nahitabo. Amo ba? So layo na to. Layo na. Layo na to. Paspas kayong oras, guys. Nipaspas ang oras. Nipaspas ang oras. Kaya daghan nahitabo after naglinog, nang naog mi, tapos dili after during the linog, ning naog din mi, ning gawas mi sa mong balay. Then pagkauman ni balik, gi-check, gi-inspect ang balay, then pagkauman ni sundo ang mga bata. Daghan nahitabo, guys. Then nagdula ko. Nagdula siya. Unya, ang epicenter sa Manay, Davao Oriental. Right. Nasa dagat ang epicenter. Right. Sumala pa sa Fivox. Oo. Pero nagpasalamat lang pud ta kay kusog siya no kay katubitong sa Cebu. Unsa dito ang magnitude dito? Nakalimot na ko. Sa imong last one. 6.9. Di nato diri. Magnitude 6.9 sa Cebu. Pero daghan kay casualties, di ba? Napadyo yung mga naguba na mga establishments, buildings, houses, etc. Sa mua diri guys, sa Davao region, 7.6 ang magnitude sa Manay. Pero pasalamat lang mi kay dili siya ang pattern sa iyahang shake, kay dili siya rough shaking. Kay katumagong sa Cebu, rough shake man gud to siya. Diri kay swinging iyang pattern. Mura mi giduyan. Makalipong siya kay murag giduyan. Muramig nagpatong sa salbabida. Oo. Nga gituya na naka-chill sa wave. Oo. Na naay slight wave. Kusog siya, ha? Wala ko niingon dili kusog, basig na murya. Kusog man tuling, yes, kusog to siya, pero ang pattern sa shaking is lahi. Pasalamat lang ta nga ang sa ato ang side sa Davao City.
Kay sa Manay baya no, nabayay naguba na hospital didto. Daghan og building dito na nangaguba. And sa Butuan ay nadamay. Ang Robinsons Butuan, nakakita mig picture na nag-crack ilahang building. And mga kalsada nila nga buak. Na natagakan nga mga debris sa building, na natagakan nga sakyanan. Right. Unya naapoy kuan kanang sa Tibanban, Governor Generoso, naapod tay mga nga buak na mga products sa grocery, sa supermarket. Kay syempre, mag-shake ang kuan. Mas kusog sila dito ba, kumbaga. Pero dire, sa Davao City, murag sa amua nga side, swinging ihang pattern. Murag tuya-tuya lang. Dili siya kanang nag-vibrate gyud kaayo. Murag dili ing ana. So, pasalamat lang pod mi. Ug unta, tanan, safe. Walay casualties. Nakulbaan ko ha. Gi-imagine ako na mausab. Pero guys, kabalo ba mo, alert kayo meron. Vigilant mi kayo karon kay basig nami aftershock. Oo. Pero simba ko lang pala yung unta, wala na. We're on high alert right now. We're on high alert right now. Oh. Pero dili pwede i-delay ang recording. Mag-record yapon mi. Oh. Mag-record mi. Diba? Diba? Mag-record yapon mi. Bahala na. Pero syempre, pag maglinog na, biyaan na mo recording. Alangan. Oh, gani. Mas importante pa di ay ang kuan Uy, recording. dalo na ako kung cellphone. Uy, Aktis ako daan. Ako, adyo ko gidalaga niya ba? Bilin tanan. Gani no. Oh, bilin tanan. Ano ba, pag syagit na ko, gawas! Ko, ibilin tanan! Butang tanan, guys. Uy, Kay mali na siyang Eden advice. Blanc. Ayaw mo kuan. Ayaw mo paminaw sa iya. Ano mo si Eden Blanc, keep safe mo diya sa inyo, fam. Uy, Salamat kaayo. Pero mali to yung advice ha. Naunsa? Nga magkuha og cellphone bago mo naog, bago mo gawas, bago mag-duck cover. Mali na siya. Alangan, magunsaman ko. Alangan, ano ba? Kanang take cover or get out right away. Ayaw unahain mong things. Unahain Okay. mong self. Okay. That's bad advice. Your son is listening. Gani no, dili di ay. Oo, dili. You have to just duck and cover and get out. Kay basig mag-atiman pa. Asa to kong tablet? Ana, niya, tas wala. Simba ko lang ha. Oy, simba ko, oy. Grabe naman po, Baguro ba yan no, nahitabo, ha? Grabe. Ayaw mo pag-anak, guys. Grabe, no? Sige pa, ko ka ng post. Oh. Sige kog post. Ay, dili ko sigig post. Kaduha pa lang. Kay gihimo na ko siyang manifestation post sa Facebook. Sige kog post. Sige. Sa mukha sa kong sige, oy. Nagpost ko kagahapon ko nagsugod. Nagbutang kog date. October 9, 2025. We live what we tolerate. Oh. We need to secede, anak ko. Then, ganinang buntag, nagpost na po ko, October 10, 2025, we live what we tolerate, we need to secede. Ang plano nako, buhaton ako na daily. As a way for me to manifest that it happens in the future. Ano ba? Oh. Nag-manifest na siya. Nag-manifest ko to secede. I mean, mabulag na ang Mindanao sa whatever they are dito. Whatever they are, sa Philippine government. Oo. Kay, dili ko, guys, inag-ingon na ba yung miniking kay, dili kayo minaga-insert sa mga ingana. Dili man mi totally apolitical, nag-vote gani siya, no? Ganun, Pero, dili mi gusto nga ma-stress ba? Pero, karon good, kay grabe na gyud. Grabe na, maabot jud siya sa kuha, and it's breaking my heart, charot. It's breaking my heart to see nga ginakawatan ta og trillions of kwarta. Trillions? In the trillions. Wow. That's a lot of monies. I may be exaggerating, but it could be. Could be, yeah. Sa Oo, kadaghan nila Sa na kadaghan billions. nila, og dili lang isa ka tao, daghan na billions. So, i-total mo na basig trillions na. Ana, good ginakawatan ta, tapos, dili sila, walay justice, walay nakulong, walay na itabo. Tapos, ang mga tao na mga activists, kuan ba? Katong naga-speak against mo to'y mga patawag sa NBI. Mo na ang mga ginadakop. Ana, good. Ma-affected ko. Kanang abtik kay mo makapakulong og ordinaryong tao, mga yanong tao, tapos pagkahuman ang mga kawatan na in the trillions, wala lang mo. So naghimo ko
I'm a big believer of manifestation man god. Ariana Grande. Yeah, along with prayers of course, pero dili mo ko totally kanang sa tawag superstitious. You're not superstitious, you're just a little stitious. So it's not superstitious, it's tiny stitch. Little stitches, tiny stitches, small stitches. It's not doesn't sound nice. Small stitches. Gwapo tong imo ha, little stitches. Just a little stitches. Credits to Michael Scott of The Office. Mo gani no. Ay si Eden Blanco ana siya kusog diri sa De Oro ganina. Naama di kag De Oro no? Tama di ay no? Ay tama di ay no sa sa nabuntisan Davao de Oro. Tama di ay no. Na film man gani sa butuan nga perting layuan na. Hala, dili na man na Davao region. I'm glad you're okay. Gikugos dayon ako akong iro. Oo, bitaw. Oo, bitaw. Pati among silingan diri pagawas na mo kaganina nagkugos pud siya iro. Gani no. Pero siya kay unahon daw niya iyang cellphone. Akong cellphone mo man akong iro. Akong cellphone, akong anak pud. Oy, grabe naman pa. Wala pa man gud akong anak kaganina na. Wala pa. To be fair, wala pa yang anak kaganina diri. Among mga anak to sa eskwelahan. So pagkalinog, gawas dayon ming tanan, drop everything guys, anak ko, then go out, anak ko. Gani no. Nya pagkahuman, ning gawas ming tanan, pagkahuman giulat na mo na mawala ang linog, gi-inspect ni Nathaniel Blanc ang balay, which is okay raman daw, isa ka migbalik, tapos gikuha ni Nathaniel Blanc ang mga bata from school. So, to be fair, wala niya gibian yung anak. Kaya wala jud yung anak diri ganina. Gani no. Basig inyong unahon pa ang cellphone na dili. Wala yung anak ganina. Ayaw mo pagpasangil. Gani no. Gani no. Unya ikaw, unsay mo ang manifestation ba mo na magsisid na ta dere? Nagmanifest, naghimo ko way para ma-manifest na. So, I'm committing myself to post that every day. Pero karon dapat di ay gi-specify nako. Dapat dili seed. Anak ko, exactly, this is my post. October 10, 2025, we live what we tolerate. We need to secede. Pero dapat ay specific day akong post. We need to have government secession. Or political secession. Dapat specific day kay dili man ako pasabot universe or Lord, kung naminaw ka, dili akong pasabot geographical secession. Dili, ana. Dili. Grabe naman po. Dili ing ana. Hadlok pod. Hadlok pod. Pero ako ba ngano sige linog, ngano sige, kasi magpanjeya na ba daw tagbalik? Grabe naman po ng panjeya. Millions of years pa man na. Magpanjeya daw tagbalik, guys. Tapos mag round trip around the world ta. Land trip. Dili naman kung sa tong lifetime mo, millions of years pa na nga process. Imagine ninyo kung panjeya ta, guys. O niya, paspas na panjeya. Paspas na panjeya kay maka-round trip kud ta. Dili siya paspas. Dako kayo kung panjeya. Dili siguro. Kung normal panjeya, di millions of years pa man nga process. I mean, baka nang magpanjeya ta kung tay karon na. Like right now, nagpanjeya ta. Mo ba? Kung tay right now, panjeya na tagbalik. So makaadto na kag laing country, guys. Walay visahay ha, Hala, mutamak ka no, pagtamak nimo no, Australia na. Gani niya pagtamak nako, ay, Pakistan. Pagtamak nimo hala, Hawaii. No. Pero ang Hawaii dili na siya coastal state. Ay, mao ba? Okay na wala na coastal state. Ang coastal countries kay naara sa kilid, pero the ones that are smooshed in between kay wala na, dili na sila coastal. What are they called? Kuan na sila kanang volcanic. Kanang ang tawag sila kay centrific. Dili man to katawanan, guys. Dili man to siya katawanan. Volcanic ba? Pwede po. Sige, butangan na lang nako kaugkuan. Naman to. Thank you. Salamat, Eden, sa pag-check-in sa amua. Salamat kaayo. Hope you're okay, Eden. Yes. Muabot man gani sa butuan. Diya pa ka nga Davao region pa man ang Davao de Oro. Mo gani no. Imagine. Davao gani no. Kusog to. Kusog to. Anyway, mag-move on na ta. Humana na ta istoryahan na. Si Kris Jenner atong istoryahan. Kisa din na si Kris Jenner, guys. Si Kris Jenner, mama na siya ni Kim Kardashian.
og ni Khloe Kardashian, og ni Kourtney Kardashian, og ni Robert Kardashian. Og ni Kendall Jenner, og ni Kylie Jenner. Tama, nalimtan ako ang mga Jenner. Kaloy pod. Nganong Jenner ang apelyido niya? Kay na kasal manggod si Kris Jenner kang Bruce Jenner. Na si Bruce Jenner karon nahimong Caitlyn Jenner, di ba? Nahimo na siyang trans woman. Oh, wala na si Bruce Jenner, guys. Wala na Bruce Jenner, nahimo siyang Caitlyn Jenner. Pero Kris Jenner gyapon ang ginadala karon ni Kris Kardashian sa una. Oo. Si Kris Kardashian sa una, karon Kris Jenner na. So, ang papa manggod nila Kim, Robert, Kourtney, Khloe, kay si Robert Kardashian Sr. So, mo na siyang Kardashian tong ang uban Jenner. Okay? She married twice. Si Kris Jenner. So, mo na ang context inyo. Pero, para sa inyohang FYI, kani si Kris Jenner, kay usa ka 69-year-old grandmother na ni. Oh, grandmother, daghan na kay apo. Daghan na apo, oy. Kay pila gud ang anak ni Kim? Upat ba? Oh, upat. Tas ang anak ni si Kourtney si Kourtney daghang anak. Pila ka upat. O murag upat siguro pod. Kim upat, then Khloe duha. Oh, duha. Then Robert isa. Oh, murag anak. O daghan siya apo. Kylie pa. Si Kylie pa di. O na anak si Kendall naman siguro way anak nila. Oh, si Kendall lang way anak. Oo. So guys, lola na ni sa pag-ingon ako sa inyo og 69, di ba din na tiguang? Tiguang na, guys. Tiguang na, oy. Tiguang na. Ako mama magani nga bago ra nag-60, tiguang na gid siya now. Oo. Pero gwapa. Oh, gwapa, oy. Oo. Pero there's no shame in looking old. Kay it's appropriate for your age. Lain pod. Oh, lain pod. Lain pod kung 80 ka, naw nimo 18. So di ay. Lain pod. Tell me. Maurag si Kris Jenner. Mao na ang nahitabo ron. Oo. Kuyo kayo guys, tanawa yang just Google it. Recent picture ni Kris Jenner. Ang iyahang plastic surgery is top notch. Grabe ka hawd. Howd kayo ang iyang doctor kay si Steven Levine. Mo na iyang surgeon. He is confirmed as the plastic surgeon who performed her most recent cosmetic enhancements described as a facelift refresh. That's the Lindsay Lohan facelift. Oo. He is an aesthetic and reconstructive surgeon based in New York City. So, saludo ko sa iya ha. Sa kaning nga doctor. Howd kay siya nga doctor. Kung kamo na mga tiguang na or katong bahalag dili tiguang na ba mga batan-o na plastic surgery na no. Oo. Si Kylie Jenner. Oo. Kung dagan mo kwarta na mo ikakalas og kwarta para ipabuhat inyong naong dito na lang mo sa sure nanay kanang makaingon jud kag pwede na walay warranty. Oh. Ing anak ka hawd, pwede na walay warranty. Oh. Grabe ka hawd. Kay nakita nimo I wonder parehas kaya og doctor si Lindsay Lohan og si Kris Jenner kay mao jung kahawda ilang mga kana pod wa pud ta kabalo ana. Pero makaingon jud ko kung magkalas-kalas na lang mo kwarta niya, daghan jud kay mo kwarta, dito na lang mo sa sure, bahalag mahal. Kay gwapa kay si Kris Jenner, guys, 69 years old pero mura siya sa akong estimate based on her face now. Mura gid siya 38. Mura siya 40s. Oh, mura siya late 30s to early 40s. So, when you do the math, it's half. It's half her age. 30 years younger siya. Yes. As in, gwapa siya. Gwapa siya. Saludo ko. Wala mi naga-judge ang mga naga-plastic surgery. Wa mi problema na, wa mi pakialam. Wa mi pakialam, guys. Okay kaayo na. Kung gusto ninyo, bahala mo inyo manang naw. Magsamad-samad mo sa inyong naw. Inyo ha manang naw. Ang dili lang gyud maayo ana no. Kay kung mo deny ay, wala man ko'y gibuhat. Ay, o, di ko ganan, ana. Katong nagpa-lip si R.C. Munoz. Remember, jug ko, murag, nasuko siya, gi-interview siya, ana, murag, deny. Murag, ana ba? Dili ko pero ganan, halata man kayo. Guys, kung magpa-plastic surgery mo, ayaw mo kaulaw. Ngano maulaw man? Ngano maulaw man mo? Oo. Pero, unsa man ito yung mag-share sa kuha, si Mandy Moore? Ay, bitaw no, si Mandy Moore. Wala siya nagpa-plastic surgery siguro, guys, kay
Nagpa-plastic surgery siya, wala. Kay lahi kayo iyang naong kanang. O ngano mo yung kagwala siguro, nga nalahi iyang naong. Nagpa-plastic surgery siguro jud siya. Pero pangit lang. Pangit ang outcome. Kinsa Pangit ang lagi ang doktor ni outcome. Mandy Moore. Ayaw mo dito, gipraktisan si Mandy Moore, guys. Pangit lagi ang outcome. Oo. Ana si Eden Blank, ang comment niya. Booked and busy ang iyang doktor ana. Oh, gani Mo no. gani no, ang doktor na si Steven Levine, na doktor ni Kris Jenner, surgeon niya sa iyang naong, sigurado ko booked and busy. Who did your face? Cause I'm a book right now. Ano? Oo. Pero ang doktor ni Mandy Moore, walay mo booking. Wala. Gipraktisan. Naamang gutoy post good. Kanang what happened to Mandy Moore? Oh, pagkain ni mga katawhan. Gani no. Hala, dili naman na siya mao. Dili man na si Mandy Moore. Dili man jud mao. Nalahi man jud yang no. At least, di ba si Kris Jenner tiguwang. Di ba? Plastic surgery siya, pero ma-recognize gyapon nimo nga siya si Kris Jenner. Ni bata siya, pero siya gihapon. Wala nilahi iyang naong. Nilahi in a context nga ni Mao bata. gihapon niyang Pero mao naong. gyapon niyang naong. Siguro kung naay picture si Kris Jenner sa bata pa siya, side by side, ay mo siguro na ang technique sa doktor. Ay, no. Okay kaayo. Take inspiration from your younger picture. Gani ang style de ani siguro ni Dr. Steven Levine, katong hawd nga doktor, mangayo siya picture nimo from your youngin years. Ay, Oo. no. Tapos, mo na ang iyang inspiration sa pagbuhat sa imong karon nga naong. Di ba? Pero kung pareha ka ni Nathaniel Blanc ug ni Mandy Moore nga ikaw magbuot sa doktor. Feeling lang nako ha, si Mandy Moore ningon siya nga, I want my eyes bigger, I want my lip bigger. Kung ikaw magbuot, ang inspiration is wala. Like, we won't get any inspiration from your teenager face or kisa ba kung ikaw magbuot, ay mong doktor submissive. Magpapildi po ng Magpapildi doktor. ang doktor sa pasyente. Kana, malahi imong naong, guys. Hoy, nag-joke si Eden, no? O saman? Mandy, no more. Ay! Binta kayo. Ala ka, oy, joker kayo siya. Uy, palakbaki og dagan. Uso di ay. Gani, no? Nakatawa ko ato. Kung si Nathaniel Blanc po to, pareha mo. Ing ato ang level. Oh. Ing ato ang level. Ala ka, Mandy, no more. Naunahan ka pa. Naunahan ka ni Eden Blanc. Oh, uy, kayo mga tao. Nilahi po bitaw ang iyang ilong kay gi-compare man ang iyang. Ang unang tanaw na ko ato nga picture kay nitigulang lang man siya. Wa may nahitabo niya naman sa DE. Okay. Siya nitigulang lang good. Mm-mm. Magkaedad man gyud ta. Mulahi man gyud to mga magkaedad ta. Oo, correct. Nya kato man gud na picture kay kanang cute button nose pa ang iyang ilong pero katong picture karon ni Mandy Moore ni Talinis. Dili ni Wyden. Ay, ni Wyden? Oo, ni Wyden siguro kay para dili na siya button nose. Ha, taysa. Taysa, nalibog ko. Daghan kog nag-wish og button nose. Oh, I want a cute button nose. si Mandy Daghan nag-wish Moore. ana niya si Mandy ngano man nagpapanjeya man noon ka. Gani no. Nagpapanjeya oh. Gipalap ay pero dili na siya. Gipalapda na noon nimo ang imuhang ilong. I don't think Ay, part gani, siya gishame sa... nimo siya. Ay, dili. Ay, hilom na. Kanang- Next topic. Dili, oy. Karon ba nga, nilahi lang ang iyang ilong. Wala ko'y ginaingon nga ni pangit. Pero Oy, pero, nilahi gyud yang naong. nilahi ang Ang pasabot ako sa nilahi yang naong, dili nimo ma-recognize nga si Mandy Moore na. Si Mandy Moore gihapon. Dili pero lagi lahi na gyud ko siya. ma-recognize nga si Mandy Moore na. Ala, nilahi Tanawa. Ipakita. Pwede? Mapakita ni sa mga viewers. Hindi Ipakita. naman gihapon makita sa listeners. Sige lang. Bahalag dili makitaan sa listeners. Pero gusto lang nako ipakita sa mga viewers. Pas hindi ay. Nagana pa na ko Nanapoy lagi. comment. Nanapoy comment si Kwan. Ay, wala siya nagpapildi. Wala siya nagpapildi. Ay, okay. Where is Mandy Moore? Okay. Nakita tanawa. ninyo na? Tanawa ni si Mandy Moore ba day na? Can you zoom it? Saan pag... Pwede siya ma-zoom. Ay, Kring, wala man gipalapdan yang ilong.
Muragi adan siya og talinis. Gibutangan og talinis. Gibutangan og talinis. So nawala yung cute button nose, bigger mouth. Ay dili Nara jud yung siya, younger unrecognizable self, jud siya. Kung dili ka mo ingon nga si Mandy Moore na, wala jud, dili jud ka mo ingon nga si Mandy Moore na. Kanya ang comment ba, where is Mandy Moore? Ang tubag, in places no one will find. Dagan kay Joker, no? Dagan kay Joker ay... Tama, basig natin na siya wa kaila si Mandy Moore. Ayun, no. Dahil Wala nangutan na sa pag-sample. comment ana nga picture. Where is Mandy Moore? Kay dili lagi siya recognizable. Ang gi-comment kay in places no one will find. Oh. Di kay kanta man gud niya, guys. In Kanta places no one will find all your feelings so deep inside. Deep inside. Si Mandy Moore man gud na. Grabe, wa jud mo kakita og only hope. Grabe naman pud mo, oy. Grabe po. Sikat anong only hope. Mura nag-equivalent sa The Notebook. Tama. If you need a good crying movie. Huy, unsa ang title sa movie? Ay, tama di ay. The only hope? Walk Walk to Remember. Walk to Remember, the only hope na nun. Walk to Remember kay only hope ditong song. Only Hope ang song. Walk Pero to Remember. pero katong in places no one will find, Cry ang title ato. So mo ay nagkasagol-sagol na pero siya to tanan. Ako pasabot si Mandy Moore. Paibasahan na ang comment ni Nathaniel. Asa din comment ni Nathaniel? Ang lisod ana kung puryaga ba ang imong naong tong bata pa ka. Tas sundugon sa surgeon. Grabe naman po ng Puryagaba, oy. Grabe naman po, oy. Grabe naman po, oy. Grabe naman po, oy. Nadyo yung nag-comment sa tong TikTok sa una ba? Minsan man. Nga Puryagaba daw tagnaong duha. Ay, unsa to yung manablahay di ay. Dili to puryaga manablahay. Manablahay di ay. Manablahay Domingno, bitaw no. Ikomentan mo sa TikTok. Manablahay og naong pishik TikTok. Okay naman na, uy. Ato, oy. Tinuod man po. Manablahay man Domingno. Kayo ka, sir, or ma'am. Gani, no. Pero anyway, good job kay Dr. Steven Levine. Oo. The money they spent. Worth it. Worth it. Oo. Come and give it to them because it's worth it. Worth it, jud na siya. Lami kayo ang pagka-spend. Burag, naka-spend ko 1 billion but it's okay. It's worth it. 1 billion in, what if nga na kadak, ang kwarta, no? Ay, afford na sa mga buaya. Afford yun na nila. Kaya na kailangan 1 billion. Pila to pa ang masulod sa maleta? Wala ka, no? 50 million per maleta. Sa isa ka maleta, ang masigo day nga kwarta is 50 million in what bills? 1,000? 1,000 bills. 50 million pesos. $50 million? 50 million in 20s. 20 million in teens. A million in, unsa to yung Who do you think you got? Chelsea Clinton? Anyway, mag-move on na ta. Anak ni Kryz Uy. Yun na. I-comment si Eden Blanc. So di Anak na mga doctors ron kay na ay template. Awas sa AV clinic. Pareha nagnaong ilang clients. Hala, mauna ako napansin! Hala, gwapo kay bring up ni Eden. Napansin ako na kay na naman good tay kuan diri. Kanang natin plastic surgery diri kring sa Davao na. Ay diri sa Davao? Di ba katong giingon nimo sa imong kasal katong nagpatrabaho daw siya. Nagpatrabaho siya sa iyang ilong. Oo. Bitaw no kay tanawan nimo ha sila TG, sila mga tao. No. Pare-pareha jud sila now. Na sila template. Tama ka. Ay, dili pwede na ay template. Dili pwede ang template. Dapat ka ng pina Steven Levine. Mangayog inspiration from your young face. Younger years. Oo, younger years. Kaya dili man sila gusto sa ilang ilong tong younger years nila. Mao na mangayo og laing na, ilong. in terms of baka ng facelift ba? Katong younger years ang inspiration. Pero sa ilong bitaw no. Lisod na. Ay, sa ilong template yun na. Kay kita tanan, medyo kuan man ta. Kung dili ka matis. Ay, tay sa blessed and highly favored man ni si Kring kay sa ilong. Grabe po. Og akong magulang nga si Chester Blank. Ngano, kay ilahalaging father is in chick. Ilahang father. Unya ako, I'm not saying dili ko blessed and highly favor,
favored, pero ako mama kamatis ug ilong same ming duha. Right? Maybe. Kamatis ming ilong. You would say you got the porkez nose? Yes, I would say that. Kanang medyo roundish ang amo ang deriba. Sa amo ang sa front part sa nose. Pero dili makayo lapad yun kaayo. Tama lang pod. Tama lang po. Dili po siya bati. Dili po bati. Satisfied naman ko kung unsay manablahay. Okay na na. Okay na ni. Okay na ni. Woo! Ingon ni Natanyo. Volume ang iyang gamit niya iyang account sa iyang negosyo, guys. Anyway, si Nathaniel Blanc, ana siya? Ikaw nagbabasa kay di ko kabasa. Kadugayan ani, mura na tagkabaw ani, pare-parehas na ugnaw. Mo gani no. Mo gani pero no. Dili man mi ambot lang. Ay, kung naa kay kwarta te, magpakuan ka. Kung naa ko'y kwarta, teeth gyud akong ipatrabaho. Teeth. Bitaw no. Sure jud na. Kaya. Sure jud kayo na magpa-implant jud ko katong implant na permanent katong gi-screw jud sa imong jaw. Cool ba na oy, so kanang kung ano ni mong bukog. Kanang drillan imong bukog. Drillan. Ay imong jaw. Gani. Cool ba na oy. Anong cool ba na may anesthesia? Ang cool ba kung wala? So kuan ka na asleep ka na. Of course, grabe. Mata jud ka. Tay sa duk. Habang ginadrill mong baba. Di kung dagan kay kog kwarta magpa-drill jud ko mga implants. Ako pod ka no. Kana jud ang sure jud ko na buhaton ako. That's why I don't shame people na gi-shame na ko si Mandy Moore. Pero pero wala ko'y judgment ana mga naging anak. Kaya naman jud tay mga kakulangan gusto nato punan. Ana ba? Kamo. Kamo ay mo sig panaway ka Mandy Moore. Kamo ang sala. Oo, sala na ninyo Dili mo magana. It's all your fault. Karon mag-move on na ta. Ang anak ni Kryz Uy, og Slater Young, gipatong ang tiil sa usa ka stranger sa isa ka eroplano. Dili lang kay usa. Duha ka stranger. Anong duha? Duha ba? Isa lang ilang anak pero siguro back and forth na flight. Ay, okay. Isa lang anak o duha ang anak? Duha man ilang anak. Ba? Yata. I don't know. I haven't followed them recently. Pero basta duha ka instances, so duha ka stranger. Tarungan na imong instances. Kaya abing incest imong naingon. Hey. Duha ka instances of pictures. Duha ka picture ang iyang gi-post. Ang isa ka stranger niya, isa pod lahi nga stranger. Unya, sa airplane ni siya, guys. Sa airplane. Nga so, daan nga guot. Guot na nga daan, guys. So, naay window seat nga tao, mao kini ang stranger. Sa middle kay ang anak. Right. Unya, sa aisle seat kay ang parents. Si Slater sa isa ka picture, si Slater Young. Another picture kay presumably si Kryz Uy. At Rina daw ilang anak ingon si okay. Pero sa kuan, sa picture, dili ko sure kung same kid or different kids. So, gipapatong nila ang tiil silang anak sa stranger nga naa sa window seat. Akong pangutana, nananghid ba sila? Nananghid man siguro na ba? Kay kung nananghid sila, dili na lang nato i-big deal. Dili. Kay naghatag man og consent ang stranger. Big deal gyapon. Ay ganong big deal? Sige, i-explain. Dili. Kay ginatudluan nila ang inahang anak nga pwede ra mag-invade sa personal space sa strangers. Tama. It all begins in the childhood, guys. Tanan nga mga kriminal na adunay background sa ilang upbringing. Kriminal dayon na nga. Grabe po na. Kay basin daw si Scotty o Toby tuwingon si Eden Blank. Wala ko kaila sa ilang mga anak manggod basin siguro Tama na kay point. Dili na to i-train atong anak nga invade sa personal space sa lain. Like they would think na kung mojo na ang ilahang mindset sa ilang parents na anak pananghid lang mo sugot lagi na. Ana ba? So ibig sabihin matrain ilang mindset nga okay, pwede rin ako i-take ang privacy or personal space sa laing tao, specifically sa eroplano, sa bangko. Like
I can put my bag on your seat. Ana ba? Marag nga, kung magbutang taglaing scenario, pwede siya ma-apply, ana ba? Gani. Lang, I can put my notebook and book sa imong seat. Kay dili ko gusto maguot ko sa ako ang sariling seat. Ana ba no? Oh. Oo. Yan na ba yung ubang tao nga, dili ka say no. Oo. Naapoy ubang tao na, in a cynical world, basig ganahan sila, naa sila Fetish. o naa sila fetish for feet. Oo. That's the worst case scenario. Naa fetish for feet. Oo. Kunya makulban. Ako manggani, dili manggani ko mo akong sarili na dili manggani ko gusto mo invade sa personal space sa ubang tao. Tudluan pa yung tao na ako akong anak na mag-invade sa personal space sa ubang tao. Oo. Dili Let's turn the tables around. What if laing tao to Kryz Uy, later yang kasabot big Bisaya to no. Alo. Ay hala, Bisaya ba sila? Gani. What if laing tao manangid sa inyo nga pwede akong anak ipatong ang iyang tiil sa inyo? Or ana ba? Sige daw. Nya mo ingon man gina sila, ay okay lang. Iya ra na inyo no. Sure mo? Di ang ako lang kay bitaw training ground man gyuning kaning ingon kag mga bata. Mo man gyud na ang ilahang sinugdanan. Diha ma-shape ang ilahang traits. Trust me. Trust me dayon dili man ko di ba ingon ko sa inyo ha. I embody the character of the show that I'm watching. Ay si kinsa di ay kakaron. Kanang mga criminal behavioral analyst. Kabalo ba ka? Halos tanan na lang 100% of all the criminals portrayed in the show. Kay ang behavioral analyst, syempre ilang gina-analyze ang behavior para madakpan nila, kay dili madakpan, di ba serial killers, lisod dakpon. Pero para madakpan nila, need nila ang history. Ang history, balik dyan na sila sa childhood. Diya dyan na. Mo nang ganahan kay kuha na nga show kay it talks about the childhood of that unsub. Kay unsub man lang tawag sa mga unsub lang tawag sa mga ginapangitan nila nga serial killers or whatnot. Tapos, diha jud na jud perminti na ay kanang ang upbringing jud na siya ang dahilan. Diha jud na. Mubalik jud ta sa upbringing. Right. Or kung dili man upbringing kanang wala jud nag-upbring sa imuha na abandon jud ka. Dako na siya nga factor. There could be many things, pero ang biggest factor jud kay parents. Mo jud na ang kuan. Biggest yun na siya. Pero daghan pa nagdahilan, guys. Daghan pa na percentages. Okay? Yes. Factors, lots of factors. But if you imagine a pie, halos 80% ana is the parents. Mo jud na. Mo jud na. Di ba si kuan gani si Dahmer? Kita man jud mo sa iyang Netflix na show no. Monster, the Jeffrey Dahmer story. No? Kato ba? Monster. Yeah. Katong, unsa tong, di na ko maminaw ato nga song. Unsa to ilang soundtrack dito? Hala, nakalimot Please don't ko. go. Babe, I love you so. Mo nang please don't go, guys. Kay, gi-abandon man jud good siya tong bata pa siya. Halos siya lang mag-feed sa iyang sarili. Siya lang isa sa ilang balay all the time. Biyaan siya for many weeks at a time. Hala, many weeks at a time. Wala man guna ko to na human. Biyaan jud siya perminti. Wala siya kauban. Mo na nga nangita siya companionship from other people. Then he eats them. Yun na sa itong topic ko eh. Then he eats them para they are permanently a part of him. Dili na gyud siya biyaan. Ay, grabe, no, ingana ang psychological effect ba sa mga bata nga ginaing-ana ninyo. So, una sa tanan, naana sa nature, naagi na sa ilahang DNA, naagi na sa ilang blood. Umutuo ko nga, it's part of your DNA po. And lahi po ng nurture, percentages. Appeal na sa nurture. So, kung itarungon ni mo og nurture ang imuhang anak, tarungon ni mo og padako, dili madayon. Ang iyang nature. Ang ilahang nature. Mao ba? Oo, ang pagka-psychopath ko na manggaling. Kung madayon manggaling, at least dili to the point na mo patay tao. Basig maadto lang sa narcissism, medyo alpha males lang at work, mga ana lang worst case scenario ana. Oo, di ba? Oo. Pero kabalo ba mo, mutuod jud ko nang
daan na sa DNA mapasa sa inyo ang pagka-psychopath. O lagi. Kaya ngano, Tuko na. ngano, di ba most psychopaths, most serial killers are, ano naabot ta sa serial killer, guys? Bata, Abot ni mo. bata man na si Kuan, anak ni Slytherin. Dili ba, ang amo kong point is ang nurture. Oh, ang nurture sa bata, parents. Ang saon pagtudlo sa parents. Oh, Pero wala naglinog ha, natarog lang ang camera. yeah. Pero, mubalik ta sa akong pasabot. Di ba, most serial killers, not all, pero most, white. Oh, bitaw. White. Okay, white Caucasian people, di ba? Oh. Ngano man, ilang ancestors na guys, asa man gikan ang puti? Sa Europe, sa Spain, sa kinsa man ang nagasigig colonize sa una, di ba? Puros Europeans. Puros puti. Si Magellan puti. Halos tanan sa ila war freak, mangita jog land nga i-acquire, ay dili acquire kay ang acquire with consent man. Kanang kuan, nita sila land na i-colonize. Na i-grab. Oh, na ikuan, i-take advantage nila, patyo nilang mga tao na diha, di ba? Spain colonized us for 333 years. The Mexicans were colonized for 300 years by Spain. Puros puti dyan na, guys. Si Napoleon puti. Napoleon is the richest guy in the world. Mo ba? According to land ownership. Ay, mo ba? He, in the history, made the biggest sale in the history of real In the estate. history of histories. In the history of real estate sales, si Napoleon ang naipinakadakong sale. Masking, kaya diba, i-convert man nila by inflation pod. Masking sa una, kay gibaligyan niya isa ka kuan jud guys, isa ka state. Murag unsa to nga state? Abi na ko mo ingong kag isa ka continent. Dili to continent, murag state ra to, pero mo to yung biggest real estate sale in the world. I'm not sure, I can't recall, pero siya jud to. Oo. Puros puti na guys. Puros puti na mga war freaks. Sa Pocahontas, kinsa di ay to? Si John Smith. Gani, puti gihapon. Puti na silang tanan. That's why, dagan kay serial killers na puti, even in this day and age. Kay, ilahang DNA from that part of the world sa Europe, napasa na. Kisa daytong nangitag samok sa una sa Germany. Diba? Puti man po to. Caucasian gihapon. Caucasian gyapon. So, naadjud na sa ilahang DNA, napasa lang na panay mga droplets of DNA diya from psychopaths. So, mana, i-nurture na tugtarong ato ang mga anak. Dili ipapatong ang tiil sa strangers. Oo, correct. Oo. If your child is uncomfortable, gusto mo higda, kuha ako gusa. Oh. Right. Sa imo ha, di ay. Sa imo ang tiilan. Pasabako ni mo. Duha man pud mo. Nagtapad mo, mag-asawa. Dili sila nagtapad. Unsa man? Lahi yata sila sa... Maskin pa, kuhaan niya, ipatulog sa imong shoulder. Oh. Ana, di ay. carry your baby. Oh. Oo. Diba? Oh. Tama man mi. Tama man yun mi. Gani, no? Yeah. Dili na takutob guys sa amo ang Nagdilaab nga episode. Mag-shoutout mi sa itong commenter nga giban sa Spotify imong comment. Pero basahon na mo. Halagiban sa Spotify yung comment. Automatic kuan. We automatically hide this content for sensitive content. Basta na error message. Halang ano daw, labasaha daw. Roro na wazoro, halaka. Kibantayan ka ni Spotify. Ano siya? Sala gyapon in response sa atong episode nga. Saan yung episode? Basta recent episode na mo, nag-comment siya, ano siya, sala gyapon nas mga tao kay ginabaligya nila ilang boto pagting eleksyon. Ang ilang madawat nga kwarta bawion ra na sa nakadaog times 1 million pa ang bawi. Ang solusyon ani bakwit tag China. Ako mo bakwit na lang man ko, dili po ko sa China. Dili siya sa China. Ingon ka sa Amerika, di ba? Niingon ko sa Amerika ka mo bakwit. Mubakwit ay po. Ay dili Japan. ba si Roronoa Zoro ba? Sa man? Gusto siya mabakwit sa Japan. Ay si Ting Blanc de ito. Oo. Si Ting Blanc de ito na mix Right. mix and match na nako. Right. Pero mubakwit na lang man ko dito ko sa katong nice sa Japan na lang ta. Oo. Uy, pero basig racist ang Japanese wa ta kabalo. Basin. Okay, na preserve jud ba nila ilang culture dito. Kaayo.
So kinsa man ang dili racist dito ko kay dili ko gusto sa racist na world. Tanan man lugar na racist, agwan tahon na lang ng Japan. Sige. Pero na-preserve jud sa Japan ang ilang culture, no? Ilang language, first language gyapon nila is katong ni Nihongo gyapon. Di para diri nga wa na takabaloon sa atong first language kay daghan na kay English speaking nga bata. Mao no. Di na kay kabalo mag-Pilipino. Na-preserve jud nila. Murag China po, tama man si Roro Nawazora, na-preserve jud nila ilang culture pero medyo racist man pud gud ng kuan. Basta daghan dili mawala tanan na racist. Tanan na. Oy, nanguta na si Aiden Blank. Naba daw tay horror episode. Lami unta. Hala, hapit naman di ay no. Mag-prepared mi ana. Mag-prepare mi ana. Oo, mag-prepare mi ana. Sige. Gusto na ko mag-tackle ta og serial killer. Ay po, pwede po. Kaya mo man ang tinuod nga horror. Mo man ang tinuod nga horror, guys. Kanang tinuod nga tao nga pwede jud kahilabtan. Kana. Ay, makulbaan man ko ana eh. Serial killer. Let's talk about the journey. The journey niya. The unfortunate, infamous journey of that serial killer. Pero kinsa nga serial killer? Ay, naala ko'y naisip dayon. Si kinsa man? Di syempre, ato ang first introduction sa serial killer when we read that Reader's Digest magazine when we were kids. Ay, si Juanita Hoyt. Oo, let's talk about her. I'm so excited. Unya, kuan pa jud kanang pwede pa jud na mahitabo ron because Juanita Hoyt was a healthcare professional. Right. Ay, hala ka, oy, no. Kabalo ba mo, sa una lagi kay, wala pa, dili man on demand ang mga TV. Dili man ta makapili og, kani nga show ang tanawon. So, dili siya healthcare professional. She was just a mom. She was just a mom. Biktima niya iyang sariling mga anak. Right. Ay, no. Wait, teaser lang. Ayo, i-bulgar tanan. Pero, kabalo ba mo, back to what I said, sa una lagi, di ba, di makakapili og shows. So, sometimes, kanang, mahotdan kag tanawon sa TV, kay wala na yung naka-on nga something good para sa imo as bata ka, magbasa-basa na lang mi. Nagbasa mi sa una, kay ingon lagi mi, among papa sa una, magapalit man po ng mga, na siya books, na po siya mga magazines, na po mi Reader's Digest. Nagbasa mi dito ko first na introduce sa serial killer. Oo, si mo to siya. Si Juanita Hoyt. Gani. Dito po ko na-introduce sa SIDS nga syndrome. Ako pod. Like, dagan kog natunan ato. And dito siguro akong first introduction na marag na, hala, kuya, ako, curiosity, I wanna be a detective. Anak ko. Diba? Excited na kay Kuana. Sige, ato nang buhaton. Siguro, salamat Aiden Blank sa pag-check. Siguro 2 times na to na buhaton. 2 times. Imbis na magsugilanon and nagdilaab, 2 ka episode, both tackling serial killers. Sige. Okay. Not so famous ba yan na siya? Kuan po, naapay isa ka katong healthcare professional ba nga katong doctor? Doktor ba to? Iyang biktima kay sarili na po niya mga pasyente. Oo. Sa Reader's Digest, gihapon to na ako for nabasa. For insurance policy? O mga old people, yung target? Murag kuhaon niya. Murag ipasign niya og katong last will og insurance. Nga sa iya maadto ang insurance kinsa kanito. Dili na mi magtackle anang mga sikat na mga serial killer kay kapila naman mo kakita na sila sa mga shows sa Netflix. Si Jeffrey Dahmer, si Ted Bundy, si John Wayne Gacy na mga ana. Okay na. Most recently, Ed Gein. Si Ed Gein. Dili na ta mag-istorya about nila kay kailan naman siguro sa uban kailan namon nila. Pero for me nga kanang crime junkie. Sorry, I'm telling the truth. It might be akuan kanang unsa tawag kanang guilty pleasure. Dili siya guilty kay di man ka guilty. Dili pleasure siya. Pero kanang kuan siya kanang embarrassing siya ingnon actually sa kuan. Ma ba? Oo. Lain siya paminawon. Okay. So, si Darling Lainoy na mahilig mananaw na wakay labot. Ay mo ba dining mata? Ako ang mata. Ako ang TV, ako ang remote, ako ang kuryente. Ana ba? Oo. Di na ta magtackle nila. Ato itackle kato dili sikat. Si Juanita Hoyt dili na siya sikat. She might be sa in terms of women kay rare jud ang serial killer na women. Bitaw. Rare kaayo na. Pero grabe gud siya, guys. Grabe gud siya. Anyway, let's move on. Mo na to, di ba?
Diri na mi mondang guys. Excited na mi sa mong Halloween episode. Salamat kay Eden Blanc. Ay, mura na kay producer. Oo, producer siya. Producer ka kay imong gi-suggest. Okay, let's go. Na-upgrade na siya. Upgrade na ka. Dili na ka listener. Producer na ka Eden Blanc. Okay. Thank you so much, guys. Bye. Dali kami. Makuman. Kung nalingaw mo, consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-follow or subscribe na lang po para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa imong paboritong podcast app, Dili ni Advice. Kung namoy mga storya, topic request o pangutana, kung mo ganiin ko pangutana mo ganina, o di mo pangutana good. Send them in for submissions, ads, sponsorships o guban pa. Ato lang sa diliniadvice.com. Kung ganahan mo donate, whether one-off or monthly, nami QR codes for GCash ug coffee.com diya sa website. Napo may mga baligya na merch sa among store. Just go to diliniadvice.com and click the store tab up top. Unya, maura to guys. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Catch you next time. Same vibe, same nonsense, always with heart. Bye! Bye!